Pinagi sa saad sa Ginoo sa iyang pulong nga gihulagway dinhi sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso nga ato nga hingpit nga masabtan ang gugma ni Kristo alang kanato ug ang gugma usab sa Dios alang kanato. Sa matag tan-aw nato yan ang gitawag nato Most Sacred Heart of Jesus nga mao na say promised, powerful, and life-changing prophecies in the history of the church. Nga sa atong matag sudong nato makita nato kung unsa di ay kadako ang gugma sa Dios alang kanato. His equitable love for us. Komunita, ako na nagipasabot, equitable love, but pasabot sigon sa atong gikinahanglan nga porsyento sa gugma. Nagipakita niya kay dili man nato ino nato nga masabtan ang iyang gugma kung dili nato masinati diha sa atong kinabuhi. Ang iyang gitawag nato His crucified love nga diha nga kita nakasala, diha nga kita naglunang niya nang gitawag nato lunangan sa kasaypanan, iya kita nga giluwas. Ang iyang pagpasaylo, na miingon siya, pasayloa sila, kay wala sila nasayod sa ilang gibuhat. Usa ka manindot nga pulong, alang ka natong mga makasasala. The comforting words of Jesus for us, diha niya nang gitawag nato cross. Nga ang cross, nagsimbolo kini, o positive sign nga buot pasabot nga naay ni puno sa atong panaw, sa atong kinabuhi, nga mao ang dakong gugma sa Dios ang iyang kapasayloan, ang gitawag natog makausab og makabag-ong gugma alang kanato. Ug pinaagi ni ana ninang salmo responsoryo, magkaos kita nga malipayon gikan sa tuburan sa kaluwasan. Pinaagi, yan ang gitawag na to the crucified love, the powerful, the promise, and life-changing prophecies na ato nga masudong sa iyang hulagway, sa iyang balaang kasing-kasing ni Jesus. Hinaot, sa pagpadayon ito ng Santos nga Misa, nga atong masinati kung unsa kadako ang iyang gugma kanato, o pinaagi sa iyang gugma kita adunay kahigayunan sa pagsangpit sa balaang ngalan sa Dios Amahan, sa pagsangpit na tug amahan namo ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Amen.